Pre, laay naman kayo diri. Lagi pre, anya sa imong plano pre? Umuunan ka sa akong plano pre. Malibat na diri. What? Delikado man ang imong plano pre. Sa delikado pre. Malibat ta niya. Walay ka ta diri. Girl, hindi masaktan ta. Jesus. Ang pagkakot pre, sukat-sukat, huwag pagod ko masakuti. Sana all. Kasama na pa yung pre. Uliikon na ito ang asawa kayo. Aw! Sama yung asawa. Tubig. Lukaw na yung maninay pre. Ano na, kung gusto ka, ikaw na, ayaw mong damay. Ayaw mong damay. Sige pre. Ayaw ko ito. Balik ko niya. Ginagawa mo. Bye pre.